Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyo tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Sa gihapon kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Diyos ug Hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, sa gihapon kami magpasalamat kanimo nga bisan pa sa mga kalisod ug mga pagsulay nga nagaabot pero sa gihapon padayon kini nga programa dihen sa kanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangin kini nga programa o kini nga estasyon ug magpanalangin ka sa tanang mga tao nga naminaw sa imong pulong. Ikaw unta magaabli sa ilang mga salabutan ug ang imong pulong maghatag kahayag sa ilang mga kalang. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo nga mga pag-ampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga anaandan at sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ni nga ibanan o pipila lamang ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Kanini ang okay, sir, maayong udto kagabi maayo gyud nga pagka atol sa ako nga ugangan ug bayaw nga nakabisita sa amoa tungod kay dunay ilang gamay nga tuyo sa balay kay muhulam og mga gamit. Unya na timing gyud sad pod nga ang inyong programa nagsugod na kapaminaw gyud sila pag-ayo og unya ingon nila nga maayo man di ay nga paminawon ug maminaw lang ka. Okay, salamat no. Natural pulong na sa Ginoo. Maayo gyud. Okay, kinini ang salamat gyud kaayo. Well, ni apatay basahon. Kuya June, mugreet ko og happy birthday sa ako nga igagaw nga si Brenda Liaguno nga karong yung adlaw mag-birthday siya. Brin, happy birthday. Padayuni ang imong kabuutan og ampingi ang imong kagwapa. Salamat. Okay, salamat sad no. Okay, sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Okay, niya patay basahon. Sir, may pangutana mami. Pangutana ni so dili lang usa ta kay naa may pangutana nga ato nga tubagon. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og text messages yang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo usa nga tan-aw ng imo nga ang ato diha nga monitor aron na mahibaluan nato kung diining lugar o dapita o mga nasuras kalibutan nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, maayong gabi mga higala, ang mga pinalangga nga mga listener sa radio, mga pinalangga namo nga mga viewers sa Facebook. Kamong tanan nga naminaw karon, welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope
pwede na mo kapadala higala og mga messages dinhi sa amo ang Brother John, pwede sa akong number, pwede kang Brother John nga number, pwede ari sa messenger nako higala mo, pwede maka-send mo og mensahe kang Levi Clavis nga messenger, or pwede ni sa atong comment section sa Facebook aron atong mabasa ang inyong mga mensahe. Nialang suwa pa makasulay og lantaw, i-search ninyo higala ang DYCM Bugo Adventist. Unya i-follow lang yun nyo kanuna itong programa para ma-updated mo. Unya i-like lang po ninyo. Unya labos na atong i-share mga higala ang ato nga programa parang daghan ang makatanaw, makapamati sa mga pulong sa Ginoo. So daghan nga mabless, no? Okay, moadto na tas pagbasa sa mga nakita nato sa screen, ato mga pinalanggang kahigalaan nga nakig-uban nato karong gabi na. Okay niya si Sister G. Marie Kalapuan. Unya salamat Sister G. Marie sa paglove nimo o pag-like sa ato nga pag-pray sa ato nga programa. So thank you kaayo. Niya po si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi sa tanan og happy midweek. Salamat Sister Hani sa pag-pray o pag-love. Niya po si Brother Rolly Kabatanya. Ang iyang mensahe, good evening Brother John o Brother Libby og sa tanang naminaw. God bless to all. Jesus is our hope. Anya salamat sa pag-love o pag-pray sa ato nga tulumanon. Brother Rolly, kinakusga na diya sa Argawanon. Okay niya po si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa tanang kaigsuunan. Makanunayong naminaw og nag-view ni ini nga programa sa Jesus is our hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan og maayong gabi. Okay, good evening Brother Ronilo. Anya hinaut pa ang Dios magpanalangin nimo lakip sad sa imong panimalay, imong pamilya diri sa Bugo City. Okay, niya pa itong basahon ni apod si Sister Ginalyn Lumuntad. Okay, ang iyang mensahe. Salamat Sister Ginalyn sa imong pag-pray o pag-love sa ato nga tulumanon. Thank you kaayo. Niapod si Joderit sa Molihon ditoy. Pads, may gabi nimo. Salamat yung nga is watching. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw diya Pads. Mads no, niya sa mga kabataan sab. Niapod si Elisama Condes. Mayong gabi Manoy Libi og sa imong kauban. Happy midweek, God bless. Tuwani sa Malay-Balay Bukidnon. So Sam, mayong gabi nimo uban sa imong family. God bless also diha Sam, unya happy midweek. Anya ni apod si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-love Brother Rufino og pag-pray kanunay sa ato nga tulumanon. Anya niya po si Pastor Joel Terana. Good evening, happy midweek. Live na taron diri sa Hinatilan, Cebu o sa Riverside FM Cebu 93.2. Okay, salamat kaayo Pastor Joel Terana. Diha sa Hinatilan, Cebu. Nagtingog na taron higala, nakita taron sa live sa Facebook dito sa Riverside FM. Gihook up niya itong tulumanon dito. So madungog ta dito sa South Cebu sa FM radio sa Riverside FM 93.2. So dako lapad-lapad na itong coverage di lang kay sa norte kundi dito po sa South Cebu, Hinatilan og Masilingan dapit, bisan pa dias Dumaguete, dias Canlaon ug uban pang dapit diri Negros ang makuha po sa Riverside FM sa 93.2. So thank you kaayo Pastor Joel no. O niya mayong gabi nimo og sa mga naminaw diha. Mayong gabi inyong tanan. Welcome sa ato nga programa. O niya ako ding cell number kang Brother Libby Clavis nga number
Alang sa mga newly listeners na to, mga newly viewers, ang ako nga number higala 0926-8869-758. Ako subliyon 0926-8869-758. Pwede mo makasend mga higala o mga pangutana or mga dugang tubag sa pangutana, pwede sa gari sa comment section na to, no? So, kang Brother John, ato tinaling ipahatag po diyang number aron sa alang sa mga wa pa makakuha, makapunbok, mas madali po nila nga makapadala sila mensahe. Brother John, so ito yung number nimo. Okay, Bradley B. Salamat na nga ako nga kuanigala ko ani siya kanang TNT. Smart niya nya. Usar gid ko'y personal number wala nagyulain. No, akong number 09091482259. Again, 09091482259. Amoy kalipay nga makareceive mi gikan sa inyo na amoy question, mga pangutana, contribution, kanang inyo bang ika-contribute sa pagpanubag sa pangutana o nya reaksyon. Kung para ninyo sayop og di mao nga mo react mo diha. Na kay ato magina po gihapon nga basahon na sa kahanginan. Okay, salamat. Okay, padayon tahigala ato ni usang lilion ang pikas nga screen ato ning tan-awon. Okay, salamat po sa Adventist World Radio, sa Hope Radio Toledo, no? So, good evening yung tanan diha, atong mga pinalangga nga makaigsunan og kahigalaan. O niya, mga higala ang mga nag-send og heart sa ato nga programa, nagkahulugan nga gilab nila ang ato nga programa. Niya si Sister G. Marie Kalapuan, Merifel Vargas, G. Merced, Dezame Olita Dizon, Aniceto Preselias, Ryan De La Cruz, Elmodam Flores, Makmak Pahamutang, VM Vance, Glice De La Cruz, Celine Ruiz Mendaros, Elisama Condes, Jojo Cordoba, Melideth Branzuela Fuentes, Narcipe Pelayo Edoliberio, Nunahani Monterde Punay, Ginny Rama Fermin, o Pastor Joel Tirana. Okay, mao ni ato mga nakita nga naglab mga higala sa ato nga program. Aritas mga naglike. Ato sa nakita dinhi si Juni Mainit. Niapod si Cesar Elgiras, Gihulngan City. Mrs. Alex Liaban, diha ni sa South Cebu. Niapod si Abner Dualio, Lovely Diheto, Basilio Tero Notarion Jr., Ginalyn Lumuntad, Alvin Risoor, Gerardo Lobetania. Dede, may gabi ini dede, wan mami Banji, ug sa imong mga kabataan. Hope nga okay ra mo diha. God bless. Niapod si Brother Ronilo Itang o Joderets Molihon ditoy. Mao ni mga nakita nato nga nag-like mga higala o niya dirita sa cellphone alang sa mga nag-like o niya nag-send og heart sa ato nga programa. Niya si Brother Ronilo Itang, G. Marie Kalapuan, niya si Erixa Sinoy, Brother Basilio, Nicky Sumalinog, nag-send og mga heart. Niya ato pa rin tanaw ning uban, ni apod si Ma'am Ann Garcia. Niya sad si Mercedita Sumalinog. Niya good evening sa ni Dong Sinser Sumalinog, no? Mga silingan nato dias mabuli, maayong gabi nila ni Sister Chari De La Cruz Nugas, uban Cambadodo ug mga kabataan, mga ipil di family. Anya good evening sad nila ni Sister Enelia, nila ni ngadto sad sa mga Gutierrez family, Lanster PB diya, number junior. Anya ngadto sad sa nila ni sa mga Serapino family.
Nga Brother Eric Sinoy, uban siyang family. Nila ni Arturo dia Maglasang, siyang panimalay, nila ni Vanessa, nila ni Ganggang, ilang mga kabataan. Niya, tanan-tanan diha ng Brother Roy, sayod, mga higala na to diha nga nagpaminawan. So, hapit na di, madugay, mga last week sa December, maghimo na ta og programa diha, dihan dapita sa Purok Lumboy, no? Diha ubos ilang Brother Guling Liamorin. Okay, ato ning lantawon mga higala ang mga nahidugang mensahe dinhi sa ato nga programa. Okay, niya si Brother Ryan de la Cruz, palihog ko great sa tanang namati karon dinha sa Nainday, kaya ang akong lolo Doro nagbakasyon karon dinha sa Nainday. God bless po sa inyo, Kuya John o Kuya Libby. Salamat sa pagbasa. Salamat po, Brother Ryan de la Cruz. May gabi nila ni Lolo Doro diha karon. Manas na Inday nga nagbakasyon. Niya po si Brother Alex Liaban, ikan sa Mualbual. Good evening, Brad John, Brad Libby. Shout out ko sa mga kaigsunan sa Mualbual SDA Church. So, siguro, naminaw ron di ang mga higalan to sa South Cebu. Silang radio sab diya sa Riverside FM, no, sa 93.0. Niya po si brother, niya po nag-send po dahil siya og mga heart og kamot nga nagpray. Thank you kaayo. Niya moadto na ta mahigala sa unahan adto ta sa pagtubag sa pangutana nga ato nga tagdon karon. Okay, Brother John. Okay, doon naman to dihay kuan Brother Libby, ipalihog ko og check atong kuan kagabi mangod akong nahisgutan. Atong tanawon og Sa mga gipasabot sa mga nasulat sa Biblia daw atong maanalisar ba. Ako lang po niya kay ang pagbalik manggod sa Ginoo gipanginsama sa sumala sa kinini ang ikaduhang Pedro 3:10. The day of the Lord is like a thief in the night, no? Sumala sa imong mabasa sa Authorized King James Version, no? The day of the Lord is like a thief in the night. Pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan sa kagabion. Unya, pasabot pod sa napulo ka mga dalaga nga birhen nga nagpaabot sa pamanhunon. Ug unya ang pamanhunon nagpasabot kang Kristo. Ug kay nadugay man ang maong pamanhunon pag-abot matupas Biblia ang ilang mga mata nagpirat. So ubang mga translation. Tungang gabi dihay kusog nga tingog nga nagsinggit ingon nga ang pamanhunon naabot na. So mga ingon-ingon ani lang nga ang pagbalik sa Ginoo daw kuan gyud kanana ang ingon ta ako laning nga kuan basis na sulat ha nga murag gabi kay ingon ana man ang mga termino. Samtang natulog ang napulo ka dalagang birhen miabot sa tungatong gabi. Ang ihusgan sa English na yun at the midnight, no? O gunya, doon na to ining react. Brad John, kung gabi ang pagbalik sa Ginoo, ambot yun sa gito ni pagsaysay, gipangita pa ni Brother Libby, nga lagi dito sa ubang kuan, dito sa ubang lugar o dapit kuan man kanana ang unsa ni adlaw man. Unya maupong kwinta ha. Kung atong tugutan nga adlaw ang pagbalik sa Ginoo sa ubang nga dapit gabi Kung ato pong hunahunaon nga pagbalik sa Ginoo gabi sa ubang lugar adlaw. Ingon niya na. So usahay na ay mahitabo nga confusing sa ato nga mga hunahuna pero karong gabi una ato uning tabangan sa pagduki-duki pinasikad sa Biblia o unsa gid ning mga bahina. Okay, Brother Libby? Wa man nato nakit John. Kasi okay diri. Okay, ang kagabi imo ni kay gisaad bang gud dinamo nga amo ning diskasan lagi kay murag sa Antipolo Rizal bato sa Manila ang nag-react nga kato siya mura og taga Placer Masbati before nya tuan na dito nanguan na nanarbaho ba ni o tuan na ba namuyo, no?
So ingon ni ana, ug wa nimo diha makita Brother Libby basta mo ni ang Oh. pagkuang gyud niya nga kung gabi ang pagbalik sa Ginoo Brother John sa uban nga lugar adlaw man. Lagi tinuod man na. Pero ingnon po nato nga ang pagbalik sa Ginoo adlaw sa ubang lugar gabi. Unya sa ubang kung gabi sa ubang lugar adlaw. So dunay lagi mahimong confusing sa huna-huna. Pero ato lang nga hatagan og kahigayunan ang mga butang nga gihisgutan dinhi sa akin ni ang Biblia, no? Unya ato lang analisahon kining mga butang nga naisulat dinhi. Kung atong basahon ang Marcos kapitulo 13 bersikulo 24 paingon sa 26, so ingon ni ini ang gihisgutan dinhi, apan ni adtong mga adlaw tapos sa maong kasakitan ang adlaw mungit-ngit. Amon sang adlaw mungit-ngit. Ingon ni ana ang mahitabo mura po gabi kay ngit-ngit naman. Gunya og ang bulan dili na mohatag sa iyang kahayag. Og ang mga bituon mga tagak gikan sa kaytasaan og matay-og ang mga gahom sa kalangitan. Ingon nini ang paghulagway nga mahitabo pero nahitabo naman gyud ni nga ang pagpangahulog sa mga bituon og ang pangngit-ngit sa adlaw pero ni ay mga sunod nga mga eksena dinhi nga wa pa mahitabo niya gisgutan ninyo. Og unya makita nila ang anak sa tawo nga magaabot nga sinapuang sa mga panganod inubanan sa dakong gahom ug himaya. Tandaan ha, ang gisgutan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo musinapuang siya sa mga panganod. So dili gid siya ingon nga mutunob ninyo taa. Unya, inubanan sa dakong gahom og himaya. Mo ni ang gisgutan. May tungod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Karon kung atong basahon dinhi, no? Sumala sa pinadayag 21-23, ingon ini ang mga paghulagway. Kagani timan iha nga sa pagbalik sa atong Ginoo gisgutan uban sa dakong kagahom ug himaya. Ingon ni ana. Karon unya mungit-ngit man ang kalibutan. Unya posible gyud nga gabi base sa mga gipadayag sa Biblia. Inoon ato lang na nga mga pag-analisar sigon sa naisulat. Pero kining inubanan sa dakong kagahom ug himaya ni ay mga kining word nga himaya mao ni dapat nato nga bantayan. Nag-ingon dinhi sa pinadayag 21-23 ingon ni ini ang gisulti atong basahon unsay gipamulong dinhi. Nag-ingon, ug ang syudad wala na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdan-ag kaniya kay ang himaya sa Dios mauman ang iyang kahayag. Unsa dinhi gipasabot ni ining himaya? Mao ang iyang kahayag. Busa sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, bisan tuod, gipasabot sa Biblia gabi o gabi sa ubang adlaw, dapit adlaw, pero di balik kay ang gisgutan mungit-ngit ang adlaw. Og unya matud pa nga inubanan sa dakong gahom ug himaya mao ang magadan-ag. Sa ato pa nga ang himaya sa Ginoo mao'y maghatag og kahayag. Sa 13:26 dinhi sa Marcos mao ni ang gihisgutan ato ning tan-awon rago dinhi sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 26 mao ni ang gisulti dinhi pamatian ninyo matud pa dinhi nga og unya makita nila ang anak sa tao nga magaabot nga sinapuang sa mga panganod inubanan sa dakong gahom ug himaya. Sa laktod pagkasulti kun gabi man ang pagbalik sa Ginoo makita ra gihapon ni siya kay nganuman inubanan sa dakong kagahom ug himaya nga sa atong gibasa ang himaya mao ang iyahang kahayag. So makita gihapon siya. Kung adlaw man, kay ang ato din base man lang na isulat, kung adlaw man ang pagbalik sa Ginoo,
adlaw pero mungit-ngit man pod. O sa ato pa, sa dihang mungit-ngit na, sakto gyud nga ang himaya sa Dios uban sa dako nga kagahom. Unsa man ning kagahom? Pagbulutan, pangagamhanan, ha? Busa kung imong tan-aon ang mga tawo nga dili andam diha sa iyang pagbulutan kagahom o pagbulutan sa mga taong dili andam, ang tawo mukurog ni anang panahona tungod kay dili siya angay utakos mo at tubang ni anang Hesus nga nagaanhi sa kalibutan. So mo nang gihisgutan. Unya, karon kung atong tan-aon sumala dinhi sa Mateo 25:31, ang gihisgutan gihapon ni ingon ni ini Mateo 25:31. Og inig abot na sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido kini ngadto sa atong Ginoo Kristo. Ang basahon na? Og inig abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya. Diha sa dako gyud nga kahayag gyud ang diha makita sa atong manluluwas. Og sa tanang mga manulunda uban kaniya. Sa pagbalik sa Ginoo, dili siya magbinugtong, dili siya mag-inosara, kundili muuban kang Kristo ang iyang tanan nga mga manlulunda. Gisgutan ini. Unya, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. So imong makita kung unsa kahayag ug unsa kadan-ag kay ang himaya mao mani ang kahayag sa Ginoo. So makita siya, tungod kay ang gabi man o ang adlaw kay mungit-ngit man. Mao ning gipasabot dinhi sa balaan kasulatan. Unya, kung atong iadto naman sa parabulo o kon sumbingay sa pagbalik sa manluluwas nga mao si Ginoong Hesus, makita nimo dinhi sa Mateo 25:1 ngadto sa 6 nga matud pa, og ang gingharian sa langit ikapasamas na pulo ka mga dalagang birhen nga nanagdala sa ilang lamparahan og miadto sa pagsugat sa pamanhunon. 5 kanila manhil lamparahan ba ning gisgutan, suga ba unya kini ra bang di ra ba kamo gamit og suga og dili gabii, lamparahan ang gamit ng gabii man gyud. Unya naingon din nga sa ilang mga lamparahan og miadto sa pagsugat sa pamanhunon. Ang 5 kanila mga buang-buang og ang 5 mga butan. Tandaan nato nga duna gid duha ka mga senaryo ang gisgutan, buang-buang ug butan. Mao na nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, bisan diha sa hanay sa gahom sa Ginoo didto ganis langit, naa magay na nga buang pagani nga nadaning Lucifer. Mao na nga sa pagpangalagad natos Ginoo, may mutunga gyud. Bisan diha sulod sa simbahan, naagay mutunga nga mga problema kay naghulagway kini samtang gipaabot nato si Ginoong Hesus, gihulagway nig duha ka bahin mga buang-buang ug butan. So kun atong tan-aw ni lahi ning buang-buang ug ang buang. Og unya parihuran ni sila, naghulat, nagpaabot sa pamanhunon nga mao si Ginoong Hesus. Unya kun atong basahon, kay ang mga buang-buang sa pagdala nila sa ilang mga lamparahan, so lamparahan gamiton mo lang gyud ni og gabi na, kay og adlaw lagi wa may mogamit og lamparahan. Unya nagdala sila mga lamparahan, wala magdalag lana. Apan ang mga butan na nagdalag mga prasko ngagsinudlan og lana uban sa ilang mga lamparahan. Ang ilang lamparahan na atoy sulod nga lana pero duna sila reserve oil nga gitawag nig prasko. Kanang murag tibod-tibod maguna siya. Gisudlan nila og lana, ang tuyo reserba kay lagi ilang gihulat o gipaabot kay wa man pod sila masayod unsang taknaa ang pag-abot sa usa ka pamanhunon. Busa nagkinahanglan gyud og reserba og kining lana nagpasabot ni sa usa ka tawo sa iyang pagtuo. Unya kun atong basahon dinhi,
ug kay ang pamanhunon na dugay man sa pag-abot silang tanan na nagpirat ug na nagkatulog. Tandaan ha, na nagpirat ug na nagkatulog. Apan sa pagkatungang gabi, mao ning ingon nako nga sa mga gipadayag sa Biblia, mura bang makabi ang atong una-una nga daw gabi ang pagbalik sa Ginoo. You know why? Sa parabulong nga gisgutan nini, ug sa pagkatungang gabi, dihay singgit nga nag-ingon, tan-awa ang pamanhunon, panggula kamo og sugatan ninyo siya. O, kanus ang pag-abot sa Kristo, pamanhunon, tungang gabi, dunay makusog nga tingog, ha? Nga nagpahibalo nga sugatan ninyo siya. I-welcome siya. Oh, mo ni ang gipasabot dinhi sa kananaang balaan nga kasulatan, no? Mo ning gisulti dinhi. Karon ato kunong basahon dinhi sa gihisgutan aning bersikulohan sa the Word of God dinhi sa Matthew 25 unya verse 1 to 6 kung unsay gisulti dinhi ni ining translation na nag-ingon dinhi akong basan 25 unya 1 to 6 dinhi sa Matthew, no? Dinhi sa the Word of God mga salin matud pa dinhi 25 1 to 6 ni anang adlaw mahisama sa paghari sa Dios napulo ka mga dalaga nga nagadala sa ilang mga suga aron mosugat sa pamanhunon. Ang 5 kanila danghag ug ang laing 5 maalamon. Sumo na ang termino buang man og butan ang gikos popular version pero dinhi butan og mga danghag ang terminong gigamit. Nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magdala og dugang nga lana aron nga kun mahurot na ang lana sa ilang mga suga may ikatubil pa sila. Ang mga dalaga nga maalamon nagdala usab sa ilang mga suga ug nang nagdala pagayod og dugang nga lana ug tungod kay nadugay ang pamanhunon nagduka sila ug nakatulog silang tanan. Tanahon, nagduka ug nakatulog silang tanan. Sa tungang gabi, mo ni ang gihisgutan dinhi nga maingon lagi nako nga sigon sa mga nahisulat sa Biblia murag makabi ang imong una-una. Wa man isulti kung kanusa ang pagbalik unsang adlaw, unsang pitsaha, unsang tuiga ang pagbalik sa Ginoo, pero base sa ato nga gipangbasa lagi nga makabi ang imong huna-huna nga daw gabi ang pagbalik sa Ginoo nga naman. Sa tungang gabi ina may misinggit ania na ang pamanhunon. Dali kamo sugatan ninyo siya. Mo ni ang nahitabo na nga ang pagbalik sa Ginoo sumala sa atong daw gabi gyud. Unya gisgutan man sad sa Authorized King James Version sa ikaduhang Pedro 3:10, the day of the Lord is like a thief in the night. Ang adlaw sa Ginoo sama sa kinini ang kawatan sa kagabhion. Unya usa pa sa mga ilhanan gyud sa tinuod nga pagbalik na ni Kristo mukilat man ang sidlakan ug ang kasadpan. Unya ang kilat mangyari manggud na kasagaran gabi ug naa may mahitabo sa adlaw tamot sulagma ra gyud kasagaran anak gabi gyud na. Sa Mateo 24 atong basahon 27 ingon niini ang gisulti matud pa dinhi 21:27 dinhi sa Mateo 24 Mateo 24:27 niya kay maingon nga ang kilat magakilad gikan sa silakan ug makita hangtod sa kasadpan maingon man usab unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Balikon ko kining anak sa tao referido kini ngadto kang Kristo. Ug sa pagbalik ni Kristo maang mahitabo mukilat ang sidlakan paingon ngadto sa kasadpan. Hayag kaayo. Unya gabi man gyud na mangyari kasagaran sa kilat nga imong makita. Amot lang naaba mo'y nabantayan nga kumukilat pag adlaw ug may naaman talag sa kasagaran gabi gyud.
Sumuni ang gihisgutan sa balaang kasulatan. Pero mahitungod naman sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, wala gyud usa nga nahibalo og nasayod niini. Kung imong basahon sa Mateo 24:36, matud pa nga apan mahitungod sa mong adlaw og takna walay usa nga nasayod. Tungod niya na kay wala may usang nahibalo og nasayod, ang gihisgutan dinhi sa Mateo 24:44 nag-ingon dinhi nga busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao muabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Gisulti, gipasabot, gipahibalo ang pagbalik ni Kristo pero muabot siya sa takna nga wala nato dahuma. Nga kung imong basahon ang The Living Bible gingon unannounced, no? Wa isulti, wa ipahibalo kung kanus ang pagbalik. Ang gisulti, gikinahanglan nga kita mangandam kay moabot si Kristo sa takna nga wala nato dahuma. Ikaw karon mga kaigsunan o makigalaan nga kanunay naminaw ni ini nga programa ug karon naminaw kani wa ba moabot diha sa imong kasing-kasing nga gihandom nimo nga mangandam ka ni anang adlaw sa pag-abot sa Ginoo? Kung gihandom nimo na kanus man na nimo himuon nga ang Ginoo hapit na mobalik. Unya kung atong tan-awon sumala sa Lucas 23:30, ginahisgutan gyud sa Lucas 23:30. Og unya musugod sila pag-ingon ngadto sa mga bukid ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami, tumpagi kami. Sa mga tao nga dili andam, manginlaba sila, magpakiluoy sila, maghangyo sila sa mga bukid ug mga bungtod. Moingon sila, "O rock down full on us, cover on us." Nganuman dili sila takus sa pag-tanaw, pagsudong sa kang Ginoong Hesus nga siya nagalingkod siyang mahimayaong trono uban sa dakong kagahom ug himaya. Og unya niining panahona sa mga taong naandam, kay mo balik lagi siya stuck na nga daw mamangandam ramang kita. O gunya sa sa mga naandam kung imong tan-awon Mateo 24 Mateo dili 24 Mateo 25:34 og ang hari magaingon diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Tungod ni ana mga kaigsuunan, ang Ginoo adunay pagpahibalo, adunay mga pagpasidaan aron nga ang tao makabantay. Pero dili tanang tao nahibalo, dili tanang tao nakadungog, dili tanang tao nakabantay nga magbantay. Ngano man? Nasama ba sa tao nga duha magini ka klase ang tao, kaning tao nga natulog ug ang taong natulog nagpatulog-tulog lang. May mga tao nga nakadungog ug nakabati na nga ang maayong balita ipawali, pero bisag nadungog ug nabati na nila, wala sila'y pagtagad. Kung bagay sa Tagalog pa, sila'y nagpabingi-bingian, nagtulog-tulugan, pero hinumdumi nga mobalik si Kristo hapit na. Og unya sa diha nga mobalik siya alang sa mga tawo nga dili andam, manalagan sila ngadtos mga bukid, ngadtos mga bungtod, maghangyo sila nga magpatabon sila, magpatumpag sila. Karon duna unsa may atong mahimong timailhan nga makapadasig nato mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang gihisgutan sumala sa Mateo 24 unya kanana ang 6 ug 7 ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit ug mga gubat ug makadungog kamog mahitungod sa gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makayawan. Kay kinahanglan gayud kining mahitabo apan dili pa mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok nasod, ang gingharian batok gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug ang mga linog sa nagkalain-laing mga lugar o dapit.
Unya, kinirabang mga gihisgutan dinhi nagakahitabo na sa atong kapanahunan. Ato nang nakita, ato nang nadunggan. Mauni ang mga gubat, gutom, kamatay, linog, nasod, batok, nasod, gingharian, batok, gingharian. Unsay gipasabot ni ining mga butanga nga nagakahitabo man kini sa atong kaadlawan. Kung imong basahon ang Mateo 24:33 nagingon, og inig kakita unya ninyo ni ining mga butanga inyong mahibaluan haduol na siya anaan na gayod sa mga pultahan. Higala kining mga butanga nagakatuman sa atong kapanahonan ug nagakaduol na gayud ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Mangandam ka higala, mangandam ta kay si Ginoong Hesus mo balik na. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagbasabot ni ining mga bahinan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato tahigala ato ning tan-awon makadiyot ang mga nahidugang naglantaw karon. Okay, niya si Edward Genereyes. Happy midweek sa tanan. Niya pod si Irene Vasquez Hilig watching from Gise. Niya pod si Erlinda Neri Istaura. Happy midweek to all. God bless. So, God bless to Erlinda. Niya pod si Helson Hilig. Okay bro, daghan salamat. Basin adunay po'y maglibog sa pagbalik sa Ginoo. Importante nga maluwas ang tanan. Okay, si Brad Hilson, gede ni ako gining amigo. So, Brad Hilson, kumusta mo diyan tanan? Okay, sa Mateo 24:42 na ingon pagtukaw kamo og sa 62 ang kangit-ngit mutabon sa katawhan tingali kangit-ngit tungod sa kadaotan sa tao sa kalibutan. Niapod si Roland Neri Ginon, maayong gabi Brad Libby og Brad John, welcome sa inyong tulumanon sa radyo. Mostly in Quezon City og diha sa Cebu og Mindanao og sa tanang kaigsunan nga naminaw ang Ginoo magauban. God bless. Si Ayan Kevin Dorotan, salamat po sa paglab sa ato nga program. O niya po Brother Primo Maasin, happy midweek mga brothers, Brad John og Brad Libby og sa tanan nga nagtan-aw sa FB Live. God bless all. Kumusta mo tanan diha, Brother Primo? Hoping nga kamong tanan dihang nabautismuhan sa atong programa sa radyo base sa imong gi-text, mga picture gipakita nako during baptism. 21 na mo diha tanan nga nakakabi nabautismuhan nga mga listener sa atong programa sa radyo. Hoping nga magkita ta before mo balik ang Ginoo, pero di man kita magkita ninyo maningkamot tas pagpangalagad sa Ginoo diha na lang sa gingharian sa langit. Manang amo nga giawhag alang sa to mga pinalangga nga makaigsunan, mga listener, kung nakadesisyon mo higala, pahibaw sa bidirig, nabaptize mo sa ato nga programa, pahibaw sa bidiri sa ato nga programa, no? Niya po si Edwin Notarte, amin, salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa. Okay, ato ning tan-awon mga higala ang mga kahigalaan nato nga nahidugang nag-love o nag-like sa ato nga programa. Ato ning pangbasahon niya si Jojo Cordoba, apod si Lowell Estrera, Glenn Tumampos, o niya si Irene Hilig. Ito pong nakita si Norlito Tagalog, Milmar Escalicas, niya po si Roger Nubal de los Santos. At po nakita si Ivan Raico. Niya po si Bajiri na Ilon. Niya arita sa pika sa mga nag-like. Ato ning tan-awon. Okay. Niya po si Brother Alvin Risoor. Ato pong nakita din si Sister Lovely Dehito. Niya po si Salome Adams. Niya po si Jiso Tony Book. Nikon Guandi Boyno. Niya Jiri Ann Alcuma Orsal.
Yeah, good evening sa the Brother Cesar Elguera. Okay, mao ni atong mga nakita mga higala. So moadto ta sa pangutana nga murag follow-up man to kagabi igod, no? Salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi naghisgot mahitungod sa pagbalik sa Ginoo, no? Nga Si Brother Hilson Hilig to Hilson sa Hilig, no? Antipolo sa Manila, Rizal, Manila. So sa Biblia wa gyud gi-pronounce nga munang adlaw, munang pitsaha, munang orasa ang pagbalik sa Ginoo. Ang importante higala kay wa man ta nasayod kay suma singos Biblia, wa mo nasayod kun unsang adlaw moabot ang Ginoo. Ang pinakaimportante nga atong buhaton karon mao ang pag-andam sa atong kaugalingon. Maunsa man ang orasa, adlaw ba na or gabi ba na sa pag-abot sa Ginoo. Ang importante nga mangandam ta atong tukawan ang ato nga kaugalingon, no? Kay suma sa atong mabasa ni Marcos 13, 32 sa pulong sa Dios, og ang mahitungod sa adlaw ug oras sa akong pag-abot, wala gayoy nasayod niini. Bisan ang anghel sa langit og ako nga anak sa Dios gawas lang sa amahan. Busa pagbantay kamo og pangandam. So gitambagan yun ta. Kay wa man ta nasayod, ingon ni pagbantay kamo og pangandam kay wala gayod kamo masayod kun kanus-a ako moabot. Sa ato pa si Jesus Christ yung nagsulti ani. Ingon siya ni, sama kini sa tao nga miadto sa layong dapit. Magiktandi ang iyang pag-anhin ng kalibutana. Pagikan niya siyang balay, gitugyan niya ang sa iyang mga sulugoon ang tagsatagsa nila ka mga buluhaton o gimanduan niya ang gwardya sa portahan nga magbantay. Busa, pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung kanus-a mobalik. Mahimo nga sa hapon, sa tungang gabi, sa kadlawon o sa pagsidlak sa adlaw, basin kon sa iyang pagbalik, maabtan kamo nga nagakatulog. Ang gisulti ko kaninyo, ginasulti ko sa tanan, pagbantay kamo. Manang ako higala, ang ato nga buhaton karon kay wa magita nasayod, adlaw, gabi iba, kadlawon or buntag na ba, ang atong buhaton mangandam ta. Kay sa Mateo 24:44, ang mando sa matag usa kanato, busa kinahanglan ang matag usa kaninyo mangandam, kay moabot siya sa takna nga wa nato palandunga. Busa atong buhaton karon, sugdan nato pag-andam atong kaugalingon. Unsaon nato pagpangandam? Ang atong buhaton, study ta sa Bible mga higala. Kay ang Bible mauni magtudlo nato kung unsay angay natong buhaton aron ta maluwas. Kay mo ni libro nga dunay otoridad. Dunay otoridad o niya kamatuoran ang nasuwat dinhi. Kay sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Munang importante kaayo. Kanyag imong basahon ang 15 ana. Matod pan San Pablo, iyang komentaryo sa iyang nahibag si Timoteo, ang giinan nga, sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaang kasulatan nga makagagahom kini sa pagtudlo kanimo. Sa pagtudlo kanimo sa kamatuoran, pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. So ang Biblia higala, mutudlo nato nis kamatuoran. So dapat di ay aron ta maandam sa pagbalik ni Kristo kay ang luwason ra ba ni Ginoo ang nagkinabuhi diha sa kamatuoran gitudlo sa iyang mga pulong. Kay sa Juan 17:17 ang atong mabasa nag-ingon dinhi, balaana sila sa kamatuoran, ang imong mga pulong mao ang kamatuoran. So, nagpasabot mga higala nga ang atong studihan kung gusto tang muuban inigbalik sa Ginoo, tun-an nato ang Bible. Og dili kay kutob lantas pagtuon, kundili ato sang kinabuhian. Kay sa Santiago
1:22, nag-ingon ang atong mabasa, hinuon tumanan ninyo ang pulong, dili kay magpaminaw ra kamo niini, nga sa ingon, ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So ang tambag din ni higala, matod pa nga, ang pulong sa Dios ato dang tumanon. Oh, hinuon tumanyo ang pulong sa Dios, dili kay maminaw rata. Muna'y buhaton sa tao nga mangandam, maminaw, magtuon, o niya magtuman. Kay ang tao di ay nga igo lang naminaw, o niya wa siya magtuman, igo lang nagtuon, o niya wa magtuman, iya lang gilimbungan ang iyang kaugalingon. Munang atong undangan paglimbong atong kaugalingon. Undangan ato paglimbong higala, aron ta maandam sa pagbalik ti Dios. Mao man usas mga butang nga angay natong buhaton. Atong susihon ang atong kaugalingon kung nagsunod ba kita sa kamatuoran nga atong mabasa diya sa Biblia. Sa dihang nadiskubrihan nato nga layo ra ang atong gipangbuhat karon sa pagtulunan diya sa Biblia. Dili pa alohi ang tanan. Dako pa og kahigayunan gihatag ang Dios nato sa pagbag-o sa atong kinabuhi. Musunod ta sa Biblia. Ni atong basahon dagodo sa libro sa Pinadayag. Pinadayag kapitulo 22. Tanaw nato sa pagbalik ni Ginosos, versikulo 7. Miingon si Jesus, hapit na ako moabot. Bulahan ang mga tao nga nagatuman sa gipang-ingon sa Dios nga nasulat dinhi niining libro ha. Gipamatuod sumala sa sulat ni San Juan. Si Ginosos yun mismo maingon, kaingon din niyo, miingon si Jesus. Ang Ginoo yun nga mo'y nagsultian ang Ginoo nga mabalik sa kalibutan. Unsa may gisulti Ginosos? Hapit na ako mobalik. Hapit na ako moabot. Kunya sunod, ingon sa dinhi, bulahan ang mga tao nga nagatuman sa mga gipang-ingon sa Dios nga nasulat dinhi niining libro ha. Kung saan nato pagtuman ug wa ta nagtuon. Munang tun-an nato, maminaw ta sa programa dinhi sa Jesus is our hope, sa kini ang maayong balita, o niya dili kay igo lang tang maminaw, ato sang tumanon higala. Nga naman, kay hapit na mobalik ang atong Ginoo. Ang bulahan sa pagbalik ni Ginosos, ang mga tao nga nagtuman matinumanon. Mabutay hinungdan na ingon si Ginosos sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sila sa langit, kundili ang nagtuman sa mga sugo sa kamahan, mao ang pasudlon sa langit. Og sa unang Timoteo 6:14, nag-ingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang mga sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Okay. Niya itong basaw niya sa Brother Dexter Dixie Estreliado. Amin. Okay. Salamat no. Wa naman tayo higala sa di pahingpit a puso natong tulumanon ni ang atong team song. Mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong Ginoo, ang mga nagapaminaw